Sa Mandaue City, sa pagsugod na sa Brigada Eskwela, lakip sa mi-volunteer ang mga parolees o probationers. Parte kini sa ilang community service program nga ilang i-report sa mga labaw o gadto sa korte. Tungod sa kadaghan nila, gibahin-bahin o gischedule na lang sila og adlaw aron makatabang sa panginahanglanon sa eskwelahan. Karong adlaw, lakip sa gitrabaho sa makalalakin ang partisipante ang garden sa eskwelahan. Gihangop sa principal ang ilang partisipasyon kay mas daghan ang nitabang sa brigada karon. Every day na sila yung mga assigned. Like karon garden ta, tomorrow is our drainage. And the third day is classrooms. Ana na lang kay mag 500 jud sila ari diri ma-overwhelm sa eskwelahan. Usa ni siya sa mga rehab program pod nga murabag payback time sa laod nga ilang nahimo sa community. Mo nang kada tuig naagyud mi sa mga eskwelahan, makikoordinate mi sa principal. Samtang nagpadayon ang brigada na busy usab ang uban sa enrollment sa mga bata.